I can show you the world. Shining, shimmering, gleaming. Wow, nindutan! Pais kay diri abay, makaginawa jud ko drapita bay, kay makawala og depression bay. Karelax na jud ko sa akong remote control, di na po na ako ni magamit, kay mag-relax man ko diri dapita. Luuyan didang, oy, gikuha jud ako 10 gapon ba. Dili man jud to kabalo sa kuha si Didang, kay naaman ko remote control. Luuyan niya gapon no. Ano bitong gibasted ko niya diri dapita? Da, luoy lagi kay siya lagi. Karon kay nibalik man ko diri mag-relax ako diri Kay sayang kay adlaw, nindot ba kayo? Wow, kanindot sa angin, please pa dyan kayo niya. Gisabayan pa dyan sa nindot ka panahon. I want you one! A new fantastic point of view! Karon, magigdaigdas ako sa duyan. Dito dapita o, kay dagang kay duyan. Way nag-wandering ba sa nindot nga panahon? Wow, nindutan diri dapita, oy. Woohoo! Yo, yo, yo! Wow! Kuyawa, ani piti-piw-piw nga remote control. Oy, makuha dyan tanan akong gusto bay. Dili na ko mag-hago-hago pangawat ron ba. May gani, kay gitagaan ko gingani ang gamana na remote control. Oh, makakuha dyan ko ano. Malubat ba kani? Murag dili dyan siguro ni malubat bay. Kay gikan mapun sa gamana na katong bulak-bulak ba. Pero asa na katong gamanan kay na bulak-bulak no? Katong kaistorya katong ni Agi. Kailangan muhatag dyan ko galay sa iya ha. Kay siya ba'y nagatagan ng remote control. Pero ugma na kay matulog sa kukaron. Kay sayang kay nimbyo diri oh. Repressing ba kanya diri dapita? Ay, naara di sa arke diriya o patulog-tulog pa. Karon ka naa di kay sekreto ha, impas jud ang remote control nimo ron. Suya kay ko nimo arke pati gamit na ako tanan imong gikuha pati akong 10 imong gidagit. Karon ka patulog-tulog dai ka ha, impas jud ang remote control nimo ron. Saon na ko ni pagkuha sa remote control ha? Ay kani, pahit sa siguro ni. Kailangan dili siya makabantay pagkuha na ko sa remote control kay kung makabantay siya, impas jud ko. Karon ako nang kuhaon bi. Hala, may gani natulog ragbalik. Uy, tuara, natagak pra jud. Uy, kani kay pabor na nako ni, kuhaon na nako ni bi. Uy, mao din niyang remote kuyawa ani, uy mo ra man remote sa TV. Karon makabalos na jud ko si mo karon arke. Giunsa ka to ni Arky no? Daw, testingan doon ako, be. Hala, dili lagi mo gana, bay. Lubat siguro ni. Giunsa ka to niya, no? Ay, tama. Niingong dito siyang pitipiwiw. Pitipiwiw. Hala, asa ko remote? Hala, natagag. Ingatuhon na ito. Asa ko remote? Ay, Didang, ikuha mo na lima ako remote! Dahagbong lagi sa Arky, bay. Nabalsa na ka na ako, no? Nauna-unahon, manggod kagod. Lain na Didang, ikawat ba ni mo ako remote pa? Na, maunay tagam ni mo karon, bawion ako nang gipangkuha ni mo sa kuha. Ang pinako remote pa, di ba lain mo Dili na ni mo ni makuha kay naanan ni sa akong kamot. Ang pinaba, sumbong yun kang mama doon. Isumbong kay bawion sa nako akong mga gamit. Pitipiw, wip, wip. Laro Didang, uli na ako ni si Moy, uli din sa ko remote Nakuha na dyan ako akong sampong. Wala na ba ako sampong baya? Kulang pa ni Ark, pero ang pinaka-importante, kuhaon dyan ako na akong medal. Ayaw po na, ipang-ambong na ba rin ako sa kong mama? Pitipiw, wiw, wiw. Lagi ko dito ba? Uy, asa to? Uy, nara di sa kuha oh. Nambalik na dyan tanan sa kuha bay. Dili man po ni imo Ark, akuha man sad ni, ako arang gipangbawi. Ang bina na remote ba? Ibang bawi na bitanan ni mo? Dili day ko, pero mubalos ko nimo. Ayaw po dito nga! Karon lang ka kay nana sa kuha imong remote. Mabuhat yun ako ang tanan ako mabuhat sa imuha. Dagat yung kumayon eh! Dagan jud Ark.
pew, pew, pew. Bay! Art, imo ani art? Mo aning pampers? Taga-pampers gapon day ka? Baby art tutu turut, baby art tutu turut. Lago